Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong karong adlaw. Mga igsoon ko diha ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, February 21 sa tuig 2025. Ug anaa na kita sa ikaunom nga semana sulod sa ordinaryong panahon diha sa kalendaryo sa atong simbahan. Ug ining adlaw nga Biyernes, akong pagtimbaya sa tanan nato nga naminaw karon no nga naglantaw sa FB Live diha sa FB page sa GXDD, ug sab sila nga naminaw diha sa ilang radyo sa atuang nga naka-tune in no sa ilang mga radyo sa atong FM 100.7 og sa tuwang AM 657. Kumusta man? Hinaot nga sanglit karon adlaw mga man nga Biyernes. Ako pang hinaot nga okay ra ang dagan sa atuang semana no. Gikan niya tong Lunes, gikan pa tong Domingo hangtod karong adlaw. Akong panghinaot nga okay ra ang dagan nga taliwala sa mga pagsulay, sa mga challenges nga atong gisagubang, nga atong natagbuan na sinati sulod nining semana ha, hinaot nga dili ta kawad-an sa paglaom. Sanglit ang paglaom, mao man siya atong mahimong suga nga taliwala sa mga ngiob nga atong gipang-agian sa kinabuhi, na atay joyful disposition nga kining tanan ato gyud nga ma-overcome ug makatabang diha sa pagpalambo sa atong kaugalingon. Karong tuig man pud no, gideklara man pud siya ni Pope Francis nga ang tuig sa 2025 mao man ang Jubilee year. Mamon siya ang Year of Hope no nga gi-emphasize gayud nga importante kayo ang paglaom diha sa atong kinabuhi. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga staff no sa GXDD, especially no sa CEO, sa Chief Executive Officer, walay lain kundi ang atoang talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, sa tuwa pod nga COO no, si Father Darrell Rosales, nga siya usab ang atuang Archdiocesan Vocation Director, ug siya usab ang kaning kasamtangan kura-paroko no sa parokya diha ni Señor San Jose diha sa Sinakaban. Bisin nagamay si gyud si Father Darrell sanglit na may taliabot nga ordinasyon sa pagkapari no nga ang ordinahanan si Reverend Jeffrey Oracion karong March 18 sa tuig 2025. Unya siya man pag-ordinahan diha sa parokya ni Señor San Jose nga ang kasamtangan kura-paroko si Father Darrell Rosales inabagan pod sa iyang kauban nga pari no si Reverend Father Giovanni Cañete. So ug sa ato ang production head usab si Sir Manny Ronquillo, ug sa tanan nga mga news anchors, staff diha sa DXDD no, akong pagtimbaya kaninyo karong adlaw. Ako usab din nga akani siya belated na nga congratulations ngadto sa kang Father Sunday Cometa ug sa tanan nga sakop sa parokya ni Señor Santo Niño diha sa Barangay Santa Maria, Dakbayan sa Tanggob no. Sanglit kaghapon no adlaw nga Huwebes, February 20, nagasaulog man sila sa ikaduhang tuig nga anibersaryo sa sukad nga nahimugso isip usa na ka ang parokya ni Señor Santo Niño diya sa Barangay Santa Maria. Busa kang Reverend Father Sunday Cometa o sa tanan nga mga parokyano, congratulations. Nya kaghapon digtumi gi-live man ang Santos nga misa, digtumi ubay-ubay pud ang mga pari nga nakigduyog sa maong dakong kalipay nga duha na katuig ang parokya ni Señor Santo Niño diha sa Santa Maria. Nya paghuman sa pud sa Santos nga misa, nag-andam pud og kanabitaw grasya nga pagasaluhan si Father Sunday Cometa inubanan sa mga parokyano nga busog mi nya amlingaw kayo no. Pasalamat pud sa Dios nining maong grasya sa pagtuo, especially pud ang grasya sa pagkahimugso isip sa kaparokya. Kay usa man sa katimaan nga ang atong pagtuo sa Dios ning tubo gid ta. Nya ang usa pud ni sa katimaan nga nagpadayon no ang ato ang misyon nato nga gisangon sa Dios nga ni kanato sa pagpakaylap sa maayong balita dinis kalibutan. Busa kang Father Sunday Cometa ug sa tanang parokyano
ni Senyor Santo Niño sa Santa Maria, Tangub City. Congratulations no sa inyong second anniversary isip usa ka parokya kagahapong adlaw. Unya mga igsoon ko ni Kristo, sayod man ta sa balita no, especially sa unsay nahitabo sa tuang Santo Papa no nga naa siya sa na-confine siya sa hospital gumikan sa iyang sakit nga pneumonia. Although kaginang adlaw na news nga ning gawas nga na slight nga improvement no ang atong Santo Papa. Murang ako mong gihangyo no, I encourage you nga nining maong taknaa maghilom ta sa makadiyot o niya diya sa kahilom no atong iampo ang ato nga ang fast recovery sa to ang Santo Papa si Papa Francisco nga karon anaa sa hospital nga nagpadayon diya sa iyang treatment sa iyang sakit nga pneumonia. Busa maghilom ta sa makadiyot nga diya sa kahilom atong iampo no sa espesyal nga intensyon ang fast recovery sa to ang Santo Papa. Sa maong intensyon alang sa fast recovery ni Pope Francis, kini mong gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nga igsoon ko ni Kristo ning adlaw nga Biyernes, arita sa atong ebanghelyo. Nga atong pagakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, kung buot ang usa ka tawo mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingon, kay ang buot nga muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. Unsa may makuha sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi. Wala gayud, walay bisan unsa nga ikahatag sa usa ka tawo aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Busa kun ako ug ang akong pagtulun-an ikaulaw sa usa ka tawo niining dautan ug makasasala nga kaliwatan, ikaulaw usab siya sa anak sa tawo. Inigabot niya kuyog sa mga anghel nga balaan, inubanan sa himaya sa iyang amahan. Unya miingon siya, timan-i kini, pipila kaninyo dinhi, dili mamatay, hangtod nga makita nila ang gamhanang paghari sa Dios. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, ang atong ebanghelyo karong adlaw, atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos, kapitulo 8, unya versikulo 34 hangtod sa kapitulo 9, versikulo 1. Nga kani siya nga parte sa ebanghelyo sumala ni San Marcos, sumpay ni siya sa mga ebanghelyo nga atong ipangbasa karong adlaw. Especially sa ebanghelyo kagahapon sumpay siya sanglit ang ebanghelyo kagahapon nakiskot man niadtong pagpadayag sa kung kinsa si Kristo nga siya mao ang Mesiyas, ug usap ang pagpadayag sa unsa man ang misyon ni Kristo, ang pagluwas sa kalibutan pinaagi sa iyang pag-antos. Unya sa maong pag-antos ni Kristo gibabagan ni Pedro. Kay si Pedro dili man siya ganahan nga mag-antos ang Ginoo. Kay ang idea ni Pedro sa kahimayaan wala may labot ang pag-antos. Pero si Kristo iyang giingnan si Pedro nga kanang kahimayaan nga walay pag-antos, dili ka na siya hunahuna sa Dios, hunahuna ka na ni Satanas. Unya kining tema sa pag-antos no sa anak sa tawo nga mag-antos siya, patyon siya, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Kining maong idea sa pag-antos mao po ni siya ang gipresentar dinhi sa ato ang ebanghelyo karong adlaw nga ato lang gibasa. Kung kagahapon ang idea sa pag-antos mao ang anak sa tawo nga mao si Kristo ang Mesiyas nga siya ang mag-antos. Pero sa atong ebanghelyo karong adlaw gipalapdan ni Kristo kining idea sa pag-antos nga dili lang ang anak sa tawo ang mag-antos. Dili lang ang anak sa tawo
ang kanay bitawng musinati sa pag-antos adisir makasinati sa himaya. Pero karong adlaw gipalapdan ni Kristo. Nya giingnan diri sa introductory sa atong ebanghelyo karong adlaw nga gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang kinun-an. So sa ato pa kining idea di sa pag-antos dili lang ni Kristo. Tanan nga tawo nga willing o tanan nga tawo nga gusto musunod ni Kristo sa atong Ginoo, kabahin gayud sa pagsunod kining ato ang gitawag nga pag-antos. Nya gani dinhi sa atong ebanghelyo giingnan man ni Kristo nga kung kinsa katong musunod kanako kinahanglan nga iyang kalimtan ang iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang krus o musunod siya kanako. Nagpakita kanadto mga igsoon ko ni Kristo nga sa ato ding pagsunod kang Kristo kabahin gidi ay ang pag-antos. Now, sa atong pagtulunan no, sa atong simbahan, natin ginatawag nga tulo ka estado sa kinabuhi nga pinaagi niya ning tulo ka estado sa kinabuhi kita motubag sa universal calling of holiness. Unsa man kini? Kinang kinabuhi isip usa ka minyo, married life. Kinabuhi isip usa ka single, no? Kanang mga single blessedness life. Unya kinabuhi usab isip usa ka relihiyoso, kinabuhi isip usa ka pari. Gihalad ang kaugalingon alang sa pagserbisyo diya sa simbahan. Mga kaparian, mga kaobispuhan, mga kardinales, mga diakono, apil na usab ang atong mga kaigsuunan nga gikonsagrahan, no? Ato ang mga religious brothers and sisters. Now, kining tulo nga klase sa kinabuhi, mao kini ang mga pamaagi diin kita sama sa giingon mutubag sa tawag sa pagkabalaan. Apan kini usab nga klase sa kinabuhi, mao po ni sila ang pamaagi nga kita ning sunod kang Kristo. Kana bang ning sunod ta sa dalan o ning lakaw ta sa dalan nga mao si Kristo tungod kay ning sunod ta niya, pinaagi ni ning kinabuhi ta. For example, ako nga ning sunod kang Kristo, isip disipulo ni Kristo, ning sunod ko kang Kristo isip usa ka pari. Kamo nga naminaw karon, ning sunod mo kang Kristo isip usa ka minyo. Ning sunod mo kang Kristo isip usa ka madre, isip usa ka single blessedness, nagpuyo sa single blessedness life. So, ning sunod ta kang Kristo, pinagi niya ning tulo ka estado sa kinabuhi. Now, ato hinumduman nga tungod kining sunod ta kang Kristo, unya gipalapdan man sa ebanghelyo nga ang pagsunod kang Kristo kabahin gayud kini mga sakripisyo, kabahin gid ang pagpas-an sa krus. So sa ato pa mga igsoon kada ni Kristo, kung kita ning sunod kang Kristo, isip usa ka minyo, kabahin gayud kining mga krus nga gipas-an isip usa ka kinabuhi nga minyo. Ako isip usa ka pari, ning sunod ko kang Kristo, nagpas-an pug ko sa akong krus nga mga pagsulay sa kinabuhi, mga pag-antos, mga sakripisyo, isip usa ka pari nga ning sunod kang Kristo. Karon mga igsuon, kani siya kabahin gini siya sa atong pagsunod kang Kristo. Dili pwede nga diha nga ning sunod ta kang Kristo isip usa ka minyo, dili pwede nga dili ta mo sinati og krus, dili pwede nga dili ta mo pas-an sa atong krus. Di ba? Ako po isip usa ka pari, dili pud pwede nga mosulod ko kang Kristo isip usa ka pari unya dili ko mo pas-an sa akong krus. Kitang tanan nagitay nagkadaiyang krus. Nya ang atong krus is according usab sa way of life or sa state of life nga nagsunod ta sa Ginoo. For example, ako, krus sa pagkapari. Kamo nga mga minyo, krus sa pagkaminyo. Nya mo ni atong hinumduman mga igsoon ko ni Kristo. Nga sa atong pagpas-an ni ini, dili unta ta kana bitong kinaiya nga dili ganahan magantos, kana bitong kinaiya nga gusto ra nga hayahay, dili pwede mga igsoon ko ni Kristo. Kay sama sa gingon ni Kristo nga ang anak sa tawo magantos apan sa ikatulo ka adlaw no mamatay, apan sa ikatulo ka adlaw makasanati sa kabanhawan. Sa ato pa di ay kining atong mga pag-antos dili ra man forever ta nga magantos. Kay sa matag pag-antos nato sa pagsunod kang Kristo, isip usa ka pari, isip usa ka madre, isip usa ka minyo, isip usa ka
kanang nagpuyo sa single blessedness life, kini di ay naa dinhi sa padulngan nga maayo. Unsa man ang padulngan nga maayo ini? Ang dimension sa ebanghelyo mao gayud ang kinabuhing dayon. So mao ni mga igsoon ko ni Kristo. Nga sa atong kinabuhi naagid ang mga krus ug mga pag-antos. Pero ang pinaka-importante dili man nga kita nakantos gyud. Ang pinaka-importante na kining tanan atong gibuhat tungod kay kita ning sunod man kang Kristo. Giingnan ni Kristo ang iyang mga tinun-an sa ebanghelyo nga ang tanan nga mosunod kanako mupas-an gayud sa iyang krus. Kalimtan niya ang iyang kagalingon, mupas-an sa iyang krus ug mosunod kanako. Tungod kay si Kristo nag-antos man. Pero si Kristo wala ra man siya taman sa pag-antos, di ba? Human nga siya namatay, naunsa man na may kahimayaan, na may kabanhawan. So muni ang kaanindot sa atong kinabuhi mga igsoon kada ni Kristo. Kay sa atong kinabuhi dili ra man pwede nga happy-happy. Kinahanglan pud tang maningkamot, mo sakripisyo, mo antos, mo patulo og singot. Kay kini siya pamaagi man siya aron kita makasinati sa kahimayaan. So mga igsoon kada ni Kristo ning adlaw nga Biyernes, unsa man ang ato ang mga pag-antos karon nga atong gisagubang, unsa man ang mga krus nga atong gipangpas-an, isip ning sunod ta kang Kristo pinagi tong tulo ka estado sa kinabuhi. Kung pare, unsa man ang mga krus nga atong gipangpas-an karon? Kung inordinahan, unsa man ang mga krus nga atong gipas-an nga kita ning sunod kang Kristo? Kung mga minyo, unsa man ang mga krus nga inyong gipas-an nga kamo nagsunod kang Kristo? Mga madri, unsa man ang mga krus nga inyong gipas-an sa mga nagpuyo sa single blessedness, unsa man ang mga krus nga inyong gipas-an sa inyong pagsunod kang Kristo, pinaagi nining kinabuhi. Pas-ana kana unya sa atong pagpas-an niini, apilo nato ang Ginoo. Ato kining ihalad sa Dios kay matud ra ba sa giingon ni Kristo nga kung kinsa katong mupili sa kinabuhi niining kalibutana, mawad-an noon niini. Pero katong mohalad sa ilang kagalingon, magpas-an sa krus, unya mosunod kang Kristo, makasinati sa kinabuhing dayon. Mao ni ang gipangbuhat sa mga santos, mao ni ang gipangbuhat sa mga martires. Kita sa Pilipinas naatay duha ka santos. Si ang pinakauna si San Lorenzo Ruiz, unya si San Pedro Calungsod. Unsa may gibuhat nining duha? Ilang mang gihalat ang ilang kinabuhi, ilang gipas-an nila ang ilang krus, ilang gihalat ang ilang kinabuhi alang lamang sa pagsunod kang Kristo. Gipang martir sila, di ba? Gipang patay sila. Pero unsa nahitabo sa paghalad nila sa ilang kaugalingon, ila ang nakaplagan ang kinabuhing dayon. Kay matud sa ebanghelyo, what good is it for a man to gain the whole world but in the process lose his soul? Ang pinaka-importante dili ang pag-antos. Ang pinaka-importante ang pagsunod kang Kristo. Pero kabahin sa atong pagsunod kang Kristo ang mga pag-antos ni ining kinabuhi. Mga igsoon ko na ni Kristo, dinhin na lang kukutob sa akong pagmamalandong karon. Dili ginato kalimtan ha, nga kita ganing sunod kang Kristo, naagayod ang pag-antos, naa ang krus. Pero kini siya kabahin og tipik sa atong paglakaw sa dalan. Aron kita sa unahan makasinati, makatagamtam sa kinabuhing dayon. Ngigsoon ko na ni Kristo, ang pulong sa Ginoo kinahanglan ginatong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga nalingkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya muhatag og maayong bunga. Igsuon ugma na usab nga kita magkatapok, maminaw sa pulong sa Ginoo, pinaagi niining pulpito sa kahanginan ang DXDD. Ngigsuon uban sa pangaliya sa tong mahal nga inahan nga atong gisangpit mga misamisnon nga berhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw, mag-amping ug ki Dios li siempre bendiga.